to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanim. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Buenaventura or Bonaventure, obispo ug doktor sa simbahan. Usa kini siya ka Franciscan na tao ni adtong 1218 AD, niya namatay pod ni siya 1274. So ang edad ani niya mga 56 years old, bata pa, pero nahimo ng obispo, doktor sa simbahan, o nahimong murag Master General sa mga Franciscans, OFM, o nakakontribute sa atong simbahan sa theological o philosophical nga mga pagpasabot sa atong doktrina sa simbahan. Busauban kaniya atong iampo nga ang kaalam sa kalibutan makasentro diha sa Ginoo, o ang atong pagpaningkamot nakasentro sa kahiusahan o kaluwasan sa lawas o sa kalag. Ang ato sa duntang mga benefactors and donors tagaan sa kaalam nga Dios nun o sa kalambuan nila dinhi sa kalibutan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga sa pagsaulog namo sa adlaw na tawhan diha sa langit ni San Buenaventura Obispo, mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya giingnan sila ni Jacob, hapit na ako mamatay, ilubong ako tipon sa akong mga katigulangan didto sa langob, nga tua sa uma ni Efron, nga Hitihanon, sa Macpela, sa sidlakan sa Mamre, sa yuta sa Kanaan. Gipalit ni Abraham ang maong langob ug uma gikan ni Efron nga Hitihanon aron himuong lubnganan. Didto ilubong si Abraham ug si Sara nga iyang asawa, ingon man si Isaac ug ang iyang asawa nga si Rebeka,
ug didto ko ilubong si Leia. Ang maong uma ug langob napalit gikan sa mga Hitihanon. Human mamatay ang ilang amahan, miingon ang mga igsuon ni Jose, tingali bayag nagdumot gihapon kanato si Jose ug naglaraw sa pagpanimalus kanato tungod sa atong gibuhat kaniya. Busa nagapadala sila mensahe kang Jose sa dayon na niyang kamatay, ang imong amahan nagtugon kanamo niini. Sultihi si Jose nga ako naghangyo kaniya nga pasayloon unta niya ang iyang mga igsuon sa sala nga ilang nabuhat kaniya. Busa pasaylua in taon kami sa sayop nga nahimo namo nga mga sulugoon sa Dios sa imong amahan. Mihilak si Jose sa dihang gisulti nila kini kaniya. Unya miduol sila kaniya og miyukbo og miingon, ania kami sa imong atubangan, ingon nga imong mga ulipon. Apan miingon si Jose kanila, ayaw kamo kahadlo kay dili ako Dios. Ang daotang laraw ninyo bato kanako, gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon. Busa ayaw kamo kahadlok. Atimanon ko kamo ug ang inyong kabataan. Niining paagiha, gipasaligan niya sila sa mga pulong nga nakatandog sa ilang kasing-kasing. Nagpuyo si Jose didto sa Ehipto uban sa banay sa iyang amahan. Usa ka gatos ug napulo ang iyang edad sa iyang pagkamatay. Nakakita siya sa mga anak ug sa mga apo ni Ephraim. Sa dihang nataw ang mga anak ni Makir, anak ni Manases, gidawat sila ni Jose ingon nga sakop sa iyang banay. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, hapit na ako mamatay apan dili kamo pasagdan sa Dios ug dadon kamo niya ngadto sa yuta nga gisaad niya kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Unya gipapanumpa ni Jose ang mga anak ni Jacob nga kun kaluy-an sila sa Dios, dadon nila ang iyang mga bukog inigbiya nila sa Ehipto. Unya namatay si Jose sa Ehipto sa edad nga 110. Giimbalsamar nila ang iyang lawas sa wala pa nila kini isulod sa lungon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dangop sa Ginoo diha sa imong kinahanglan, ug ikaw mabuhi. Dangop sa Ginoo diha sa imong kinahanglan, ug ikaw mabuhi. Pasalamati ang Ginoo, sangpitang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awit ang iyang kadayganan. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Dangop sa Ginoo diha sa imong kinahanglan, ug ikaw mabuhi. Himaya ang iyang balaang ngalan, pasadya kamo
O mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo, pabutang Ginoo diha sa gahom. Paningkamuti ang pagalagad kaniya kanunay. Dangop sa Ginoo diha sa imong kinahanglan. Ug ikaw mabuhi. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang pinili. Siyang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang paghukom. Dangop sa Ginoo diha sa imong kinahanglan. Ug ikaw mabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutiag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niadtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinunua kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamo og duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Og bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya akua, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akua, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pulos mga common kaayo ang mensahe karon. Una, sa unang pagbasa, si Jose miingon nga
ang inyong daotang laraw nga rinako gihimo sa Ginoo nga hinungdan or okasyon sa pagluwas sa daghan. Niya diri sa ato sang ebanghelyo niingon sa dang Ginoo, ay mo kahadlok anang mupatay sa inyong lawas pero di makapatay sa inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo nga mulaglag sa lawas ug kalag didto sa impierno. Nya iya ditang giingnan, labaw kay mogbili sa mga sayaw, pinangga kay mos Ginoo, pinangga kay mos akong amahan, kay bisan gani kanang mga buhok sa inyong ulo giihap gid na. Apil na nang wa nay buhok kayo, praning ako nipis-nipis na giihap sa Diapones Ginoo. Ingon ana ka intimate, ingon ana ka suod, ingon ana ka loving ang Ginoo nato. Ilingi ay mong tupad na mustaman secured na ka. Kay daghan ra ba kay tarog mga insecurities, daghan tag mga kabalaka to the point nga mura na tag maratol ang uban mo na kanang sigihan akong hisgot, ma-stress, mag-depression, ang uban gani maghikog pa gyud. Kay wa nay paglaom, nalimot nga naay Ginoo nga nahigugma pag-ayo nato. Pero mao lagi nganong moabot man tas point nga maratol tag maayo. Kay matod pa ni Hesus, nahadlok banggod ta sa makapatay sa atong lawas, pero wa ta mahadlok sa makapatay sa atong kalag. Sagara na to, lawas ra jud kahadlokan, mapatay hadlok tang masakit, hadlok tang masamad, kay basig mamatay ta. Kana ra gyud. Kinsa ninyo dinhi ang di mahadlok mamatay ang lawas, ta sa kamot. Maayo. Pwede na mong schedulean og patay. Di mo mahadlok makanser. Dili. Di mo mahadlok ang inyong mga anak maligsan toron, kamo mga minyo. Wa na kulbaan na. Di mo mahadlok inyong inahan, kamong mga dili minyo, masakit toron, unya mamatay. Di mo balaka na. Okay ra ninyo ang inyong bana kamo mga asawa mamatay karong gabi kay ma-crash ang motor o mabangga ang gisakyan. Okay ra mo? Among mga bana okay ra mo nga mamatay ron inyong asawa? Ha? Nadugay na pa der, dugay na. Tingali di kay ta mahadlok og ingnon ta di ka mahadlok nga mamatay imong lawas, atong lawas, pero timan nga kining atong lawas naa ni siya extension nga mga lawas. Kinsa man ang imong gimahal, anak, asawa, bana, ginikanan, di ka mahadlok, mga matay na sila. Okay. Kinsay di mahadlok nga mamatay ang iyang mga mahal sa kinabuhi, ta sa kamot. Awa na sa ato pa hadlok ka nga ang imong lawas mamatay, nakasintro ra gid ta sa lawas. Mao nay problema. Nya mao bitay ingon si Kristo kun mahigugma gay mo nako, kun mosunod gani mo nako, biyae ginang mama, papa, anak, bana, uban pa diha, biyae na tanan hasta imong kaugalingon. Kita kusog magkita maingon, ako pa dir okay ra gyud kog mamatay ko ay lang nang akong anak kay sus batan-on pa in taon kaayo na. Gasalig ka kay tiwasono na ka. Okay ra gyud ko pa dir og mamatay ko ay lang nang akong apo kay pinangga kay anak ko. Taas pa kay nag-abuton kay sus pati ra bang brighta anak niya buutan pa gyud kaayo. Unya day og maligsan ginagmotor matay na. Dili kam sugot. Mao na diha. Og anha ta diha mawagtang sa passing. Mo na ingos Kristo ang tinun-an di gina mulabaw sa magtutudlo. Kinsa may atong magtutudlo be? Kinsa man?
Si Jesus, unsa man, nabalaka ba siya siyang lawas? Wa, iyang maganing gihalad aron bitayon sa cross. Niya ang mahal nga birhen mo atong second teacher, next in rank to Jesus. Ang mahal nga birhen, mibabag ba sa dihang gipatay ang iyang anak? Wa sad. Kay di na mo'y importantes mahal nga birhen ang lawas. Ang importantes mahal nga birhen ang atong kalag. Kanang iyang pagpakita diha sa Guadalupe, sa Lourdes, ay pananguban, Fatima, nga mo'y aturong hugupan, siging pahid anang atong mga kamot, kay gusto kitang maayo, basig nalimot nga dili ang kaayuhan sa lawas mo'y gustos mahal nga birhen. Nya adto ra ba ta magpunsisok anang makaayos lawas? Mahimo na lang hinuon tang mga fanatics nga ang imahin sa birhen nga milagroso, imahin sa Santo Niño nga milagroso, imahin ni Jesus nga milagroso, hala hikap yung maayo. Nya kadtong imahin nga way milagro, agian lang na nato. Wa nay bili. Nakabuang nato. Kay ang lawas ra gyud, ang lawas ra gyud. Sige, lingi ay mong tupad. Nasugod karon magpakamatay na ta. Ang kanang wa mulingi, ang mga yawanon mo. Mao nay tentasyon sa yawa. Ang lawas maoy panalipdan, ang lawas maoy higugmaon, ang lawas maoy atimanon. Mao nay tentasyon sa yawa. Nganong daghan man kayrong premarital sex sa mga batan-on. Ngano man tungod kay ang lawas na ilang sentro. Karon lang, sorry mga batan-on ha, nga nang graduate, daghan man jud ko gimisahan rong mga sana baccalaureate mas. Sus, ang mga pilok ipangsumpayan sa mga babae, mga batan-on pa kay niha. Unya ang mga kuko gipangsumpayan, puro na gyud mga tagas og kuko, mura nag mga anananggal ang mga kuko, mura mga ungo. Niuso man aron kanang wa man una, kamo mga tiwasonon dinhi wa nas una. Kanang sumpay-sumpay ng kuko, nya lain-laing kolor, wa nas una, hingukan pa manggi nato karon sumpayan na. Sumpayan, mo gasto yun para pagsumpay kita perti na tong putol sa tong kuko. Nya kanang mga pilok nga nung sumpayan manang mga pilok. Na ubang pilok maing pagkasumpay na say uban nangatangtang sang agi. Nga kung anong natangtang man to sa baratuhon man gusto pader. Basta lang masumpayan, hala make up ang mga naong. Nya ako nakitaan kanang yung pasiksi gyud. Inig kanang kuan pasiksi. Na ako igi misahan nga sus siksiha gyud moray na nung kog nadaot akong utok no. Patay kalag na to anida. Ngano man lawas gyud, pakita yung lawas, pakita. Nahanglang ma-attract yung mo sa akong lawas, pero dili na attractive ang kalag. Galunang sa kahugawan ang kalag. Laksot kay naong ang kalag tungod sa mga sala, sa kalaway, sa kasuko, sa kahakog, sa pagkabakakon, sa pagkamasinahon. Laksot na kaignaong atong kalag, murag gisanla, nangawa na ang ilong, nangawa na ang nangasulikat na ang mata, nangaputol ng tudlo, kay gisanla tungod sa mga sala. Katapusang lingi sa imong tupad. Ning nakumusta imong kalag, guwapo pa, guwapa pa. Pero tinanandaghanag kadaot imong kalag. Una kani sila si St. Francis of Assisi, San Vicente Ferrer, kani sila si San Buenaventura, ug uban pang mga santos nagpakita nga ang ilang lawas gigamit gyud alang sa pagpalambo sa atong pagtuo. Kana bang the imitation of Jesus? The imitation of Jesus. Unsa may itong i-imitate ni Jesus? Matud pa ni Jesus, imitate me, for I am gentle and humble of heart. Gentle and humble of heart. Ug mao ni ang hinungdan nganong si Mama Mary, grabe kayo ang iyang purity tungod sa iya sang
profound humility. Kana bang mudawat kita sa tinuod ba o kamatuoran nga dili gid kita maoy nagbuhi nato, dili kita maoy tag-iya niining tanan nga nias kalibutan. Nga na dinhi nga sige jud kog encourage ninyo nga pamalit mog slots ngano man aron mapakita nato nga kini diayng ato dinhing gikuptan karong mga bahandi, kwarta, mga unsa pa na diha, alang ni sa simbahan, dili ni alang sa tong kaugalingon. Nya kon mopalit mo din higslat sa tong simbahan, pinaagi nako isip sa inyong parish priest, ako sa nang gamiton para gyud sa atong simbahan, alang sa kaalambuan sa simbahan o sa katawhan. Muna karon nag-anam nagka-improve ang ato dinhing parokya, nya dili lang ang atong parokya atong gitabangan, daghang mga parokya, mga communities nga atong gipangtabangan og mga individuals nga dili na dinhi sakop sa atong parokya, kay kamosang na nagtabang dili man sa territorial parishioners lang, apil man ang daghan kay mga parishioners sa tibuok kalibutan. So atong pasalamatan ni silang tanan, atong pakpakan ning atong mga parishioners. Salamat kayo ha. Kani ba koneksyon sa kalag, koneksyon sa gugma, koneksyon sa espiritu, dili na nilawas. Kay wa may mga tao nga atong nakita nga nakakita sa kong lawas adin hinon sa online, makakita sa TV, pero dili gyud kapahimo sa lawas nga ingon nga makuyog-kuyog inana. Nabitay mga gara kay nato dinhi mga parishioners. Unsa may ilang gara-gara siya, kamo sige mo paningkamot kita padersiano, pa-picture pa mong padersiano, kagubot pa mong pa-picture, kami gay dito San Vicente padersiano pa mong suguon pag-picture namo. Pader picture mi, ako sa tay picture video mi pader, video sa ko sige pagsalig mo ana to mo kabintaha mo, wala ba kayo mo palit og slot na bantay mo diha. Sige lang mo pahimo, so mo palit-palit og slot. Pero pasalamatan ninyong namalit og slots ha. As of yesterday, ni-increase na gyud ang atong slots. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot na og 33,183 ka slots. Pakpak. Nag-anam nagkajutay ra ba? 42,870 na lang ang slots nga nahibilin. Palita gini natog maayo. Haron dali ning mahalin. Unya sa ako sang 4-slot challenge, kaning tag 2,000 challenge kay upat man ka 500. Ang halin naman, ang niapil na sad sa challenge as of yesterday niabot na og 247 ka 4 slots challenge. Pakpak yapon. Kani sila wa gini nagmahal silang kaugalingon. Nay nag-message nako, ako naman tingin nasulti ninyo no nga kuan siya stroke, wa siya kalakaw, di siya kalakaw nya. Sige lang yapon siya palit. Ngutana pa tagpila ganitong 4-slot challenge pa der, nako tag 2,000 mo palit niya ako. Maghunahuna ako ba naglubog kas banig, maghunahuna pa kang mo palit. Hapit na tingali ka maimpas, maghunahuna pa kang mo palit og slot para aning atong simbahan. Ang makahimo ra gyud ani kadtorang mga tao nga limpyo og kalag, kadtong mga tao nga himsog og kalag. Kana bang wa kayo mabalaka sa lawas, nasa ko'y nailhan nga suod kay nako, dato kay ni siya, pero 40 ka generous. Sa dihang few days or few weeks more to go na lang siya tungod sa kaning pancreatic cancer. Gitagalan na lang siya few weeks to go. Naa siya'y amiga nga nagka-problema og financial, iyang gihatagan og 500,000. Gipa-terminate niya ang iyang time deposit aron lang ihatag sa lagsik og lawas nga nagkinahanglag kwarta nya siya nga himatyo na mo'y nihatag. Kamo
na confined mo sa ICU, hapit na mo mamatay, kahuna-huna pa mong panghatag. So, mga naong nato, ambot lang. Ang makahimo ra gid ani kadto ra yung himsog og kalag sama ni Hesus nagbitay na sa cross, nakahatag pagyog pasaylo sa tulisan ug misaad pagyod, today you will be with me in paradise. Makahatag pa ka og assurance nga you will be with me in paradise, aning tulisan nga dako nga moy hinungdan nganong nalansang kas cross. Di na pero kay himsog magkalag si Kristo, nakahatag pagid siya. Gani bisag patay na si Kristo, ang iyang lawas patay na, sa dihang giduslak og bangkaw ang iyang kilid, mihatag pagid siya sa 7 sacraments. Sige, lingia ang imong tupad aron mahuman na ta ing na appeal na tas 4 slot challenge ha. Maoro din ay ending. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, nagkatigom kita isip katilingban sa Dios, mga makasasala apan gihigugma niya. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga ang Santo Papa, mga kaobispuhan ug ang tanang nga gitawag aron sa pagiya sa katawhan sa Dios, magdumala sa katawhan ngadto sa kahibalo ug sa pagtuo diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga hatagan kita sa grasya sa pagsagubang sa mga malisod nga sitwasyon uban ang kaisog, sayod nga ang Ginoo kanunay nga anaa sa atong kiliran aron paghatag kanatog kusog, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga ang mga batan-on nga namalandong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, makabuntog sa ilang mga pagduha-duha, kahadlok o kawalay kasiguruan, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga ang mga masakiton makasinati sa pag-alim o kahupayan nga bugtong dala ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Nga ang mga matuohong mipahulay na makaani sa ganti sa ilang pagbudlay didto sa walay katapusang gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan bantayi ang among kalag ug lawas. Langit noon og mahigugmaong Amahan, nangako kami sa among kausa nganha kanimo. Busa dawata kining among mga pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya siyang ngalan, alang usab sa kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa pista ni San Buenaventura. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Buenaventura, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo, ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Gana sa mga langit, pagdaygo ng iyong ngalan, wabog ka na mo ang imong gingharian, matuman ang iyong pagod, hindi sa Yuda, ayon sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo managing harian, ang kahulugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, lalo angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang gugma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giulang aron ka maluwas. Kalabasan, kadautan, sa tao ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatihan, kanunay maghari siya. Hinaut, Ginoo, imong pamatiyon. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panig-ingnan ni San Buenaventura, maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan ug paghubad ngadto sa buhat sa iyang gitudlo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kinabuhi, holiness of life. Nga ato lang buhaton at imanon gid nato pag-una ang atong kalag, ikaduha lang ang atong lawas. Atong pagwapuhon o pagwapahon ang atong kalag, ikaduha ang atong lawas. So salamat sa mga himsog og kalag nga na-encourage pagsigi og hatag nato dinhi og hinabang pinaagis pagpalit og mga slots sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga mga slots. So sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong halin as of yesterday niabot nag 33,183 slots, na apay 42,817 ka slots nga available at 500 pesos per slot. Nya ang ato sang 4 slot challenge niabot nag 247 kabuok. Pakpakan na to silang tanan nga ni-appeal niini. Salamat kayo. Salamat ninyong tanan. Kung pangandoy aning atong 4 slot challenge, may tag makaabot ni
1,000 ka Forsla Challenge hangtod karong August 6 sa inyong paminaw. Maabot ka ha? Secret. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan